Pinangat na ang Pasko, nagkapuliki na usab ang mga PDL kung persons deprived of liberty sa Lapu-Lapu City Jail sa paghimo og mga parol. Atong sayran, pinaagi ni ining report. Christmas is in the air na. Dinhi sa Lapu-Lapu City Jail tungod sa kadaghang mga parol nga gibitay. Usa ka grupo sa mga PDL ang responsable niining maanindot nga mga Christmas decorations. Ang 47 anyos nga PDL nga taguon nato sa panganged, mibutyag nga ang natigom nilang salapi gikan sa uban nila mga livelihood activities ang gigamit nilang puhunan. Ako ang puhunan ani nya palitang mo order ni dang order. Ang akong kwan sa akong mga tao bali tungaon na mo ang ginansya. Kani nga itong mga parol projects sa itong mga PDL diri sa Lapu-Lapu City Jail Dormitory nagsugod atong September 11 para sa seasonal nga ilang livelihood ang parol making para sa Christmas. Ubos sa pagtugot sa warden, nakapamalit sila og mga materyales o mga finished product gi-display sa nagkadaiyang mga malls. Ang mga gagmayng parol, mapalit sa tag 3 for 100, samtang 800 pesos ang medium size nga may lighting. Tag 1,000 usab ang mga dagkong parol. Mamahimo usab nga magpa-customize ang mga customer. Layo man ang kahigayunan nga makasaulog sa Pasko si Ed nga gawas noon, apan mabatyagan gihapon niya ang diwa sa Pasko sulod sa bilangguan. Ang Pasko, dire sa once na ako pisuan. Kuansad pero makuha wagtang lang humika naghimo mi ani. Nya mari akong pamilya, akong asawa, sa Madomingo ra. Nya na kuha lang sa mi kay naghimo mi ani makakuan sa mi sa mga pama daghan po makainom na diri. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisda.